This is oxygen, I'm that. Let's go, go, go. Matay kayak wala lapas naguro taan eh. Gimino maguro taan eh. Naguro taan eh. Paano ka tadi gani ya? Apa daw? Nagbinan taan eh luka kin. Ang tamagan eh. Ikaw. Mura magdahang kay kahoy. Huyan raba na yan eh. Pasti diwakwak ka na madaot kita ani noon. Kiri mo ba gani? Oh, ano? Timan ana udalan gani ya? Nadagi kanin ako gibutang ho. Dire gyapon. Yawa yung bungo na eh. Asa ka tada? Dito nang balik mo tagyapon na eh. Sao man to na eh? Ano da? Lasa ta ta? Talas na daw. Supay ta to bitin dalan. Oh no! Nakatimo na po ko. Sudaan na po ni Ron. Sa manunting. Yawa siguro. Tay, makasala na makuha ni. Tuna nga, goy-goy. Lahi na niting. Wala ba yung hangin ora? Dahon na to kay nagbuman yabag ni yun. Tay. Yawa na. Ano tanis? Yawa. Sa manunting. Ang tating. Yawa. Asa naman lugaran eh? Yate, nawala na po kuda. Iskuta. Tatlok mo tayo ba? Bakaw naman nahan. Hello? Oh! Ah! Yawa! Ito! Ay! Jambok ko kadating. Sakit ka na eh! Anto ka na anto ka eh! Suwak-wak ka na ka dito. Berbalik ka na ka tino, may atuman. Kita yung likod. Atay bre, parang dilamat gimi ato yun. Buhi pa siguro wak-wak bre ba? Ha? Buhi pa wak-wak? Sakto po na inaaka kay Aron daghan ta managan ani. Yate. Di ba gipatay nang tutunyage? O pa dito na. Ay uno, dagan mo nita. Bugok gid eh. Gilamat niya to. Yabag na. Ugani mo nang magkahana kay kadagan. Kitang tiyan pre ay. Gimini mo dito gani kinakalusot ra mo. Tinan. Salamat kay Mayon. Salamat ka ba? Lupa kay dito yon. Kasama na to, balikan na to. Sige, desisyon mo. Ato balikan si tong abong dukyo ba? Atong Aka to ba ng balay? oh, na balik. Karon ni Arma ihaw to. Tong kan ba wakwak. na. Mino kami. So abot pagka dito ka. Wala gagawas naman mo. Oh, shit, para dito. Abot mo bali. Oh. Isa ka hakot. Pagka limal mo. Kalamigas niya. Tara, ato na to dukyo. Tara. Tara, wakwa ka to. Ato na to. Wak. Tara. Tapay taon na to, basin na to sila. At slaran palaban sa anay ni lulot. No, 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 no. Aya gini kinabuya oy. Sige nakapildi akong manok. Ay pulos mamangag tong manok kayod. Asa mitag pumaging mga kwarta ko ani karon laay ang panapi karon kunahuna oy. Nung. Oh my god, kinarahi ka eh. Sago kang mong gagian ron. Hago ka masago may kay nawala may hapit may na tigulaan ang dalan. Ha? Nang nago man mo? Isa man mo gikan day, ha? Kato mangong parani mo daggoy nga wakwak. Boy pa. Katong maot ginawong. Kaya gini mong nawog yun. Kol, tay.
Unsa? Sa ato pa imong ipasabot nga matug nawong pagtarog istorya dadunga. Basin og na. Lagi timan-an mo istorya ron og unsa? Sa ato pa imong ipasabot nga matug nawong pagtarog istorya dadunga. Basin og na. Lagi timan-an mo istorya ron og Yawa lang. Amo tanis. Ikaw manggo na to kingon ko tumulaan lang tayo noon. Wala ka hinan. Dakat mo sige. Yo lagi. Action. Maktay. Balik ka tara to. Ngawag suruh tag manembala ini kang gigano sa mo. Pilih yung manok dot, narik ka dot. Wala. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. What's up mga bro? Shout out muna ha. Opa. Woo! Shout out ko rin Jimar Gilina dia. Na grabe kabutan bitaw. Tungkol sa kabutan binuangan noon, keras ba yun? So, lang Carlo ya. Lang Noy. TM yan. Shout out ko na da sa akong classmate sa kang Cloudcast. Sa lang mga bayi da. Gang kayo. Bawa to. Selamat. Shout out ko sa kong tasakin ako eh. Si Uyab. Sa kuyab. Supportive. Si Kwan dito. Virgin Hongge. Diyon. Supportive. Then sa akong Kwan, mga amiga sa si Kwan. Merlin Maribao, dayon, Jet Sipong, Jason Sasina, ug si Kari Manggot. Marto. Kadot. Uy, shoutout ko sa mga kauban naman sa Orquita Biners. Silang Chuy Maisling, silang Kit Biante, ug sa silang naghanap silang Albios, silang Ambo, Zambo day. O silang Takugdoy. O buwan pang taga Orquita, ug Tibok, taga Friends da. Uy, salamat sa iyong suporta mga priya. Dayon sa naday si Kwan, si Busing Tatay, si itong take tambayan ng mga snack may. Ide. Oh, si Ide, chef Ide. basta Busing Ide. Boss. Salamat kay boss sa kanunay pagsuporta boss. Dayon shoutout rin ko sa akong mga kaparintihan dia. Salamat kay ninyo. Sa mga Dumao family. Uy. Tawa. So, oy, isa rin asawa. Una rin asawa, isa. Oy, shoutout rin ko sa akong gana si Marjundo sa akong buhay nga si Prince Angelo. Amping mo dia, permi. Sana all ako na yun siya. Sana all. So, shout out dira mga listahan. Kita na akong cellphone. Oo, sabi kita, taas mo na. So, daghan ni so matulog sa mo kay. Taas ni siya. Na-delete mo na karon na po na uli. Tulog. So, shout out ni Gisa Austero, si Jason Aaron de la Cruz, Jay Calizo, sa mga Orquita Biners nga kauban ako, si Ariel Takugdoy, Rina Dambo, Expedito Baisling, si Agnes, o yung anak kasi Taloyloy, si Kate Bihante, Raymond Lisondra, MJ Albios, Julie Suranyog, usang barkada nila kasi Gleven Roy Abugan, si Alden Bahian, Freddy Sumili, Relin Caburnay, Mariel Ferrer Sumalpong, si Juana o Juani Maisling, si Jimbert Aplaka, Alkim Bisangre, Lailani Masayon, o sa tanang taga DIS Department, og si Chanbik Ate, Christy Palanas, si Monica Jane Ate, Chloe Hinuktan, Kurt Jurgan Pagirigan, Jurgan Bartonico, Clyde Lumantas, Aljun Dave Pulias, ganap na ni Adonis Cabural, Rosian Bularon, Chudirico Romero, na birthday may gahapon. Lited. O si sa Pata Gaming ba ni? Si Richie Maglinte, o si asawa nga si Ibe, si Buboy, si Kikid, long live sa tanang mga alpaka paro di ay. Si King, si Janjan Caprizzo dira, si Kier, si Winston Caprizzo,
si Ibon Caprizzo, si Jesse Rambuang, si Brian Lumantas, si Engelbert Puliran, si Kini Kainkoy, o si Dave Bulias. Goodbye mga